One, two, three, four. Hi guys, welcome back sa lang edisyon sa among podcast. Nagtanaw sa YouTube, naminaw sa Spotify. Di ko kabalo kung nabata sa Spotify kung naikaon. Di man nila makita. Diba? So, mga on nagitani. Imagine na lang. So, video podcast lang gini nga nasa YouTube. Then, partly nasa Facebook. Hindi mo tayo gyapon, bala na sa kung gusto sila mo tanaw sa pagkaon. Tama, no? So, parang teaser na lang to. Ito mo sa YouTube. So, wala si Sam, kay nakakaon daw siya o wala mahugasi. So, nag-complicate. Nakatulon mo gud siya. So, medyo daw nag-complicate. So, manawa sa katong nga karon kung lami kay ang atong episode karon kay kaon na Yes! sad. Nakajud ko! Nakabawi si Sir Juan. No, mister! Last time, wala ko last time. Siyempre, kauban si Juanito, kauban si Attorney Drew, kauban si Consihal Bernie Bitok-Bitok. So, bago lang, nag-post ang Big Biz. Kabalo ka, proud taning, in fairness dili sa'yo ngay amigo na ako mga taga Big Biz. Proud taning taga Big Biz kay proudly kagayanon ni siya nga company. Denod. Ako kuan kay gyud ko anang proud ni siya nga kagayanon tapos ni sikat po nanay branches sa ubang lugar. So we should be proud. Now, nag-post sila kay Dol naman ang December. So nakita na ko ang post nga na sila yung mga influencers nga gikuan, gi-invite, gi-feature, nangaon sila para silang Christmas. So wala ko. Ano ba? So murag lain. So ningon ko nga, ma'am, so anong wala ko? Medyo demanding ang voice. Actually, naday sa Viber. Invite ko. Wala ka kabasa. Akong gi-search. Actually, murag ni okay ko, pero bro na overlapan sa kuan because in fairness Brad kita pod ang mag-host sa Christmas party sa Big Biz and also sa company nga magawid o sa mga sister companies ay naaday mo actually siya nga nagmahay galing Mr. kay waka nito nga ay sorry Wala na diya. so tungod kay medyo garbuso ta tapos syempre ba ga-care ko sa inyo ha gawin na ko sa inyo nga nadiri sa office di ba lain para sa ako lain kay mukaon nga ako lang ano bito Mingaw. So, dili man preto kadaghan kay syempre like man yung ko nga pwede ba dalon niyo diri sa office. So in fairness niabot siya. Okay, Nera. Para gidibirin siya. Nakakatawa. Ayan, okay. Thank you so much. Ikaw bag pala ayaw ilabay basta mahalon ang kuno bro din mo angay ilabay ang kuan. Yan. Yan. Lah, Okay. pareho siya sa itong counselors, kan? Thank you. Ito yung gika. Lahi siya, Sir Yeah. Juan. Lahi. Actually, Lahi siya. Actually, dili gini mo ang gusto gid ang catch. Nabi tong isa. Okay. Actually, nagit sila'y Sir. siyempre pag Christmas brad or padulong na New Year ang ham. So sila karon na sila'y own nila nga ham. Yan. Okay. Big Biz Christmas ham. Okay, so atong abrihan mga gala, unboxing. So actually mo nilang gina-promote karon because na sila yung mga nasa unsa mo ikaw mang gi-bright dito menu or menu? Menu. Ay, menu. So ko mga Dili na menu. Menu. Shish me. Ano na pala medyo suya. Shish me. Uy, menu. Naghahaji kayo. Para sure, medado na siya web star. Palihog ko sa gunting palihog kay murag na. Kay murag naguot kay nila ni kay nabit-bit Wala man. si Sam, malay dako. Ay, dako. Sa gano'n, si walay dako. Nara. Okay, ribbon. Actually, Dili na siya makon. itong kon yung karon ribbon cutting yun actually ang atong batong karon. Tinga na lang ko na diya. David, dili na mahikot. Sige lang. Lain tan, wala man tan nagkuan. Wala man tan naglisod kaya nato ang mga ribbon. Ayan na. Okay, guys. So ito na po ang so para baliktad din Saba. Ayun, nara. Thrilling kayo ha. Ano siya, Sir? Ano lagi siya dapat siguro? Ay, bali yun na siya. Ana. Yan na. Ito ba yun? Nakatasak. Yan. Oh, yan. Ang nakalami sa ham sa Big Biz, kabalo mo unsa? Ansa? Silver ang color. Ing anak kayo ni ang Oy, ito, yan na. Uy mo nilang branches ba do? Bacolod City. Wow. Nationwide. Cagayan de Oro. Ano siya? Cebu din. Cebu. Davao, General Santos, Iloilo, Valencia.
Yan. Big B's Christmas ham. Yan na. Thank Siyempre- you, Big B. Siyempre, bugnaw siya mga igala. Yan. Sa pala kauno na siya. Kabalo ka. Steam ka. Actually, ang hamang yun. Actually, ba, Luto luto na na siya. siya. Oh, pero mas lami lang na siya kung medyo initon. Ayan. Ayan ang hamo. Kaya lang wala tayong microwave din rin. So na kunit ilawan, bro maluoy, bro ligin mo makakaunan sa balay ra gina kunit. Lutoon ko lang ni ugma pagbalik. Kunit pa ka dyan. Yan, ito po ang ham. Okay, so medyo frozen na siya. Sarap. Okay, mora to siya, may gala. Okay. Okay, back to box. Back to na ba? Balik sa box. Pakita mo microwave din City Hall. Kami lang initon. Okay, Steve. Yan. Oh, dirita sa So, ilahan. ayun na nga. O nilang Christmas platter. O sa lang ni sa mga kuhan. Amo mang i-post diri atong uban pa kay lagi na imbitahan ta pero syempre wala man ta nakadto kay Mitsubishi. Sure. Ay, Oh, no, Mitsubishi. Ay, may tape. So this is the Christmas platter. So good for Christmas parties. Ang uso na wala ni mga platter karon. Just in case mo kung inviteon ka og mga event ay Christmas para ikaw pod di ka the usual nga mo lang ni perminti ikaw pa mag-prepare mo ning nauso ning ang mga platter na karon ay, na. siya charcuterie board. No? Sa pang social o ka ba? Charcuterie board. Ang ako ni bang bila ora gyud. Mas social to. Si pangalan? Charcuterie board. Charcut. Kano ba tayo pari sa wine? In short, pika-pika. Tinood ka na. Katong Pick up. mga kuan ko. Okay. Appetizer, sana. Tagay daw min ni kutsara bigay mo ragat kutaon siguro niyang iyang sos o basta Ano, baka Kani ni bang good na ako ka na ako. Okay. So, Diyan na siya. mga tama mo rag pika-pika. Oh, at least na isagol cactus. Nag-andam naman kung isa ka kwan-cons ka ng isa ka kaldero nga rice. Actually, actually gusto ta lang mo ni Parisan pero pwede naman din ni pika-pika. Yeah. Ipakita galing sa to ang atong abay. Actually, nagbit-bit yun ni Og rice cooker. Pero pero pwede rin sa pika-pika, pero pwede rin. Hindi na Okay, Padapli na rice cooker, padapli. talaga, si Mrs. na bahala na. So, ito na. Okay, pika-pika. Muna ito i-sausaw din diya. Ay, Di na Anong pa tagaw ko? Ayan. Napay so. Napay mga, ayun, kalami mga igano. Bali. Yan. Ayan. Okay na. Perfect. Di sa siya ordinary. Lay sa dayang porma. Wala, gud ang gikuha ba kanay gud ang giuna. Great yun mong ginawan. Okay, ready. 1, 2, 3. Dili siya makuhit. Ano may tagay may kutsala diri para may amoy anak sa kuan. Kay tungod sa kabugnaw nato diri. Di ba? Kayo. This sarap. alone is already tasty. No. Talap. Chicharon. Madungan gyud sa mic atong ASMR. Breadsticks. si ta man na bro. ASMR. ASMR. Lamay kayo tanaw. Crispy kayo. Maglain ang gina-imagine nga tayo. Maglain. Yung lasa niyan, parang namumuo. Lumi ba yun? So, where siya kanay pork? Oza, isa-isa ta. Kanina pa. Na. May isa mura o tawan. Let sa niyo. Saan ibi? Buro magsagulong ko mi. Second. Ano siya rolls? Bed rolls? Something. Kusarap. Perfect yapon ni pang Christmas parties. Yeah. Kabalo ka? Ayan, mga overnight staying ako mo. Overnight stays, tama. At least different. Mapatang-tang sa... Oh my God! Kasi sometimes usay problema usay pag mga Christmas parties o gathering reunion mayana or gathering lang sa mga friends. Usay halos pareha mo tanan og kuan. Dala. Dala, pareha mo lechon manok tanan. Alam mo karon in fairness na mga options. Then I think also this is way better na kaning ingani platter na imo na lang orderong kuha na lang nimo. Kaya remember ko, elementary ko, Tamis Christmas party sa mong room. Tanan mi nila loaf bread. Loaf bread festival. May gari kini nila. May isa na nakalahi. Phone. Coke. Ano soft drinks? Coke. So, ano, gi ko lang yung harapan. Sarap. Sarap.
Pero kung lang, Yummy. isingit ko lang ni nga na kanyang topic Sometimes, sometimes, sorry, ayaw mo kalain ha. Ma-compare ni mo ang public school o private school na Christmas party. Yeah. Ka-remember ko, katong mangod na ako, itong youngest na mo, so corpus naman sila, dadali na syudad. Grabe ba yung lechon ba? Kaya na may uban mga parents, tungkol kay walay time, busy, medyo garboso, basta itong officer ka. So, dili ko mapil sa party, or sometimes family day, but ano man, usay, gaduaon man ng family day, malay pa yung anak lang ba? So, magpadala lang pagkaon. Alam mo sa problema pag yun, kanin mo yung sometimes maging kabag, unfair yun gani. Kung kinsa pa tong private school nga maka-afford og mga lechon, grabe nga food, mao pa yung ang mga anak mo, dili kay mahilig mo kaon. Tamo pa uban parents, di po kay mangaon. So may tabo, may mas daghan ang food. Nga food. Yeah. Dagan masayang. Naka-appeal yung ko kapil og public school po na Christmas party. Tanan bihon. Kung dili spaghetti, bihon kay mo may madali pansit. Pero usahay ba'y mahurot pagid ba'y? Kulangan pa. Kulangon pa. Kung imagine nimo, mag-usa ang private, lami kayo nung bang kanabit yung sobra, kung di lang gin mo mga on, ipakaon gin sa mga bata, di ba? Malingaw pa ni mga bata. Tinod. Ingana, pero usahay lagi maging ka pa nga, kung kinsa pa, like, karon lagi ako mga anak, kanang bisang magbalon ba, may kung pagbalon mo. Kay may paning kuan, si gusto niyo nga sudan. Mo na nga question akong gusto ipang nagiulat sa akong mama sa una. Unsa yung gusto nga sudan na ganahan mo magbalon? Grabe na kalami nga pangutana. That's a very golden question. Karon ang mga bata may pag usay dili pa magdalag balon kay lisod, kay unsa ba Prefer mo sila guan, fast food. fast food Yeah. lang. No, may galing mo kikipangutana mo. Tamay galing mo ngay mahalon inyong balonan, dili pa sa mo sa una sa ice cream lang. Oh, yeah. Sikat na kay ka sa una ko ang brand ni mo Tupperware. Meaning to say naka-afford ka, nakakuha sa Avon. Katong i-press sa tunga, na malak siya takong dili. Pero muna kong gingon ba nga, sometimes, how many times na nga ng mga Christmas parties, di ba dugi naman tayo nung nagyunahon na ba nga, tana ba na ka ng, natanay ka ng burag, center ba nga, ang mga sobra sa mga dato nga Christmas party, talaga man na leftovers. Instead nga ilabay or kung ibutang lang sa kasentro, luto nila ito na ipakaon sa mga, kaya na may ubang mga tao ba, lisod ba? Kapilasag ko nakapil og mga organization nga mga, sorry lagi again sa ano ba, pero realidad lang ba, na medyo pitos ang grupo, grabe maglalis, uy kay, walay saktong kuan, walay saktong pagkaon, kulang galing ang soft drinks, tausahay kung kinsa pa to'y dato maka-afford mo, pwede na po kahingaon. Na Kay makaon. healthy, kuan na medyo health conscious ang uban, tiguang Or naanad na sila kay anad lang kinaan sa... kanara po, dadagan kay mga usahay ba'y magkinawatay pa og ganang chichirya. O usay sekreto ra ba? Di ka to ra chichirya mo, di ta mag-share. Usahay kung kamo na noon nga maka-afford, mo'y daghan na noon, wa po kay mga May mga on. di ko kasabot usahay nga nung nga na bay. Like for example kani, medyo social ni. Labi na Social cactus. ni. Ay, Pickles, wag na. pico, sabi na cactus. Nanon sa taning sarap. Di, unsa may Very good. kuan, unsa may gina-expect ninyo nga kuan. Anang excited mo nga every time na ay Christmas party. Unsa ginahulatan siya sa Christmas party? You mean sa man food or kanang gakit? Anything. Unsa gakita mo? Sa Pagkaon or nabay manaya or unsa ba? Tama no, that's a nice question. Eh, for the longest time, kasagara, majority sa Christmas party, kinaraman ko tungkol kay host man ko. Or not as Bakit yung Even high school? high school ba? Elementary? exchange gift. Pero kapoy lang lagi kay mataguban og exchange gift. Masig kwenta nga. Kung Lagi. pila ang value sa gift, i-appeal bagit ang kwenta ang wrapper o dili. So kung 200, wala ka ng 180 rami, 20 pesos ang kuhan. Ang bang. Dili manggod, dapat ang kuha to samok. Ikay mo. Pilon yun ang rapper ba? Yeah. Ako kay kuan, yan ang mga performance. Elementary high school. Yeah, tama. Dancer ka, Perform sir. na. Dili man po. Pero malingaw ko ba? Kanang ka time na magkinantsawa dayon. Kaya ang mga classmate yung mga napugos lagkuhan sa ayaw. May nana ba? Na syempre sa high school. Sa ito mga manapugos sa mga gito ano ba? Syempre high school kami o gitar ba ako so perform gyapon ko ano ba.
Kada nga time, aside sa exchange gift, magana ang... Ang nakasamok lang kay kung kinsa to'y taraw dance troupe sa una ka ng dancer gid sa kumpanya, mo ito nga bay, mo gini ka ng pakataw gid ba? Kanang pakitang gilas yun kay ba nga, ma'am, pwede ma'am, chillax lang ma'am, sa isinta na biya ka ma'am. Sa ako akay kuan kanang new dress or new shoes. Ana. Ay, oo, kana ba? Yeah. Style lang. Every time na Christmas party, munang time nga, napasikat ka unsay mo suoton. Yeah, true. Ako nausap ko, ana ba? Tanan ako mga bag ko, di na ko suoton sa December, January. Ipagawasan ako na sila una tanan. Pag okay na tanan, hayat din ko mag-solob para mapansin na rin ko nga, ay, bago di ka. Alam, dis ka ako. Sa January na kami suot. Ano man, December, like, halos talan, bago man. No. Do I remember, katong nasugon ako, mancom na ko sa ABS before. Usa day sa ako mga gipang-usab nga style. Usahin ko na ako makita tungkol sa sige kanig hosting. Makita kaning sa company. Sa company, kung kinsa to'y admin or HR, mo gina sila pinakabongga mag-costume. Sila gina mag-suggest sa mga tema nga kanang tema nga kabalo na dili awkward sa ilaha mo'y pinakanindot nila ug wa sila pakialam kung makagasto ba may o dili kay makarenta ba kami og kanang costume or kanang gown ana usahay gyud perminti gina malimtan sa mga admin sa HR nga majority sa mga trabahante like drivers, utility. No. Labi na mo yung atong tema karon na Amerikana ha. May rabatan lang ikaw nagsuggest, naghatag ka og pambayad na pangrenta. Ang renta pila, pinaka-minimum 500. Una nila, palit ko na lang nagbugas kaysa mag-renta pa ko guan. Muna sometimes, kung nabantay na ninyo sa mga party, wala na miat, amo na nang ipaundang ng kanang pang-glamorous kayo ng mga, Nalisod pa yung taon. pajama na lang, kapos, kuan na lang, kay, ako parang ang usa ka security guard, driver, o ganang mga utility, maglisod na. Tao sayang nagkikikani po mga HR kay mo, may po. May medyo admin, mga regular. Di, mo din ng mga habana, mga pagwapagwapa, naka-makeup, ana. Taon niya ang nabutang dito. Sila Ma'am Alice dito nga utility. Tao sayang, makita ni mo nga sa Christmas party, yung discrimination kay murag sila. Do, kasagaran lang kakahitabo din sa Christmas party. Basta galing contest per department. Ang engineering, bayot-bayot yun na. Automatic. Kung kisa to yung department nga medyo majority puro lalaki, bayot-bayot dahil na. Tamarealize din mo, so kung bayot-bayot, katawanan yun ay. Sa ma-offend, nga istorya. So kung katawanan yun, basta bayot-bayot, magkatawanan yun ay kayo. Ana lang. Pero, magpasalamat mo basta ka mo na ay Christmas party pa yun. Kay sa panahon karon guys, sas Ginoo ko. Kung kabalo lang sa tuloy mo, nagaling uban nakabantay. Mas gananon tong gamay pa silang for example, ingani pa lang ang kumpanya nga gamay pa lang nara sa less than 10. Kaysa katong dagko na sila kay katong less than 10 pa daw. Panahon silang Christmas party, dinagko pang hinatagan. Litson pa dinagko. Ana ba kay kamukha mo raman. So nagkadako ang company, so gwapo siya, it's a good news kay nagkadako ang kumpanya, di ba? Pero ang problema sa tungod kay daghan naman mo. Gamay So, ang inyong panghatang regalo kung sa una tagsaan mo og kanang mga worth 300 nga giana na. Kuha na mo karon tag 1 kilo nga bugas na lang sa t-shirt na lang sa inganang may tabo. Pero at least magpasalamat gyapon kung naay mga parapol mga igala. Uy, grabe ba patingog. Nagay mga parapol og naay mga inganang nga Christmas party. Swerte on ba mo rapol? Dili ba? Sa imong life, entire life, kapila na ka nakadaog? Sa ABS, Nakadaog ka sa ABS one time? wala. Ay, nakadawag ko kuwan kanang blender. Pero katulog ikas, Mura ka isa? ang uban na din mga years na nakalab nilabay. Wala. Payong lang. Last na daw nga kanaya. Then na isa ka year nga wala ko na dawadan. Zero. Zero yun. Swerte ka? Wala ko ever, as far as I remember, nga nakadaog ko raffle. Hopefully this year. Basi ka sa kanan sa City Hall, baka sa iba. Amen, I receive it. Pero yung mga tao ba nga every year makadaog? Okay. Lagi, tinod. Naging mga binason nga tao ba? So palihog lang na tayo di malason rin sa opisina. Ay lang mo katin sa damay-damay na ning kalakihan eh. Yeah, but anyway, at least
muna tong giingon na celebrate gihapon ang importante ra. Sometimes actually dili mo giingon ang kalami sa food. No? Makadugang, pero at the end of the day is still the people The Na- fellowship. na nag-uban ang yung fellowship, ang istorya, ana lang. So kung medyo hubog mo karong mga panahon na di kay palabi ha. Kasi kasi mga mo mga mauli mo masakit sa parte na nga pangag na mo. Dakong away na Familiar. Familiar. kamatingala dahil mo. Ha? Sumura to actually. Dagan salamat sa Big Beast Try. Thank you, Big Beast. Dagay at basta dagan kayo Christmas na mga recipe na sila mga bagong Christmas food karon nga i-offer sa Big Beast. Yeah. So visit them then prayani party platter at to ka bisita ka. Bagay na sa kwan, kanang kahit ang mga group of friends lang, like 5 Yeah. ka friends, Yeah. sa isa ka condo, magtipo. Wow, social Mas lami iligid niya siya kung na-wine. Mas Yeah. Example, kung hindi ka kaabot kay busy ka, o diri na lang sila, padala lang gihapon. Ang importante nga na kay gipadala. Pero ako'y comment ani, murag gamay lang siya. Kabalo na po siya. Kabalo na po. No? lami ka siya yung sauce. Perfect. Yeah. So may tabo ugma, ako lang luto ng ham. Natong sudanon, ay Saturday na ugma. Saturday. I-try na ito kung napa ba sa Sunday. Ay sa Monday, ha? Ay, nasa na sa Buanga. Biyahe na ka. Nabaho naman. Nabaho na. Biyahe na lang. Ihatid na lang sa mga kami na lang mag... Ay lang, magpalit na lang ko og ham nila ipanghat-tagaan ta mo. Ay na lang, ha? Karon salamat sa inyo guys. Kinipagyapon si Consiel Bernie Bidok-Bidok. Thank you. Si Juanito sa One Photo og si Drew. Thank Attorney you. Drew Dalapo og kang Sam. Sam! Bahaw na lang mo Sam. Yung mo tanay, love you all. Bye! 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 Yum, yum.